The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Before we start our Bible study today, sama sa nandan, nagikinahanglan ang atong susi sa tagsa-tagsa na ito kakalag, kung nababa kita yung mga sala. Kining mga sala, kung dili na ito isugid, nga ito sa tubangan sa Diyos nga Amahan, mahimo lamang kining babag sa atong pagabuhaton, nga pagtuon sa pulong sa Diyos busa. Before we start our Bible study, let us name all our sins. Let us confess, noe o change our mind, so aron kita maka-homologeo, hingalan, pagsugid sa atong mga salang nabuhat nining adlaw. 1 John 1:9 nagaingon, "If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Now, alang ka rin mo higala nga wala pa'y kaluwasan. The issue you're facing is not confession of sins. It is using your volition, your free will. Hinatag ka na sa Diyos, ipagamit ka na sa Diyos, aron ikaw makahimo og labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Humani mo buhata ka na, andam na sabi ka sa pagsalmot, nining atong tuon sa pulong sa Diyos. Busa sa hilo, magandam tas tong kagalingon. Let us pray. Ama, damong langit no, nagpasalamat kami kanimo, nining lain na sab nga adlaw nga imong padangat kanamo nga imo kami ngidala dinhi aron kami makapadayon sa among adlaw-adlaw nga tulumanon pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag, pinagis pagtuon sa imong balaang pulong. This is the process nga imong gitudlo kanamo. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Matud panimo diha sa 2 Pedro 3:18. Busa, nagapasalamat kami kanimo. Nining grasya nga mong pagpahimuslan usab o sa tumang papaubos, respecting your mandates and obeying your mandates, aron kami makatubo spirituhanon
Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers sa Balbido Evangelistic Ministry o sa ato mga higala kaninyong mga bag-o pa, welcome. Giabi-abi kamong tanan o ilabi na sa ato mga igsuong mga magtotoo, fellow believers, welcome kaninyong tanan. Aniya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og living the dynamic life. Okay? Alright, padayon ta. Kitang mga magtotoo, nakatagamtam, nakapanag-iya sa mga benepisyo gikan sa Dios, grasya ang tanan. Niadtog yung higayon, gamihimo kita sa labing danong desisyon sa atong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga atong manluluwas. Pipila ni ining mga benepisyo, the benefits of salvation. We are now in union with Christ, na hiusa na kita, na dugtong kang Ginoong Hesukristo, pinagi kini sa pagbautismo sa Espiritu Santo. Kita gisuluban na sa pagkamatarong sa Dios. There is double portion diha, pagkamatarong sa Dios nga Amahan o pagkamatarong sa Dios nga anak, si Ginoong Hesukristo. We have been imputed God's righteousness. Gawas pa niini, we have been imputed eternal life. Gisuluban na kita sa giisipan kita sa kinabuhing dayon na. Nato yung higayon when we made that decision. Ug nahimo kitang mga anak sa Dios. Diha sa Pilipos 3:20. O niya nahimo na kitang mga sakop sa harian ng panimalay sa Dios. Ang atungan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out anymore. Now, nahimo kitang mga magtotoo, nahimo kitang Kristohanon, nangaluwas kita, gitawag na kita og mga lungsuranon sa langit, tagalangit, o kita na matarong na sa tubangan sa Dios. Uban pa, kini ato lang gilakbita ng pipila ka mga benepisyo, mga kaayuhan nga atong nadawat. Niadto gyung higayon nga mituo kita kang Ginoong Hesukristo nga atong maluluwas. Human kita maluwas, dili kay muhunong lang ta diha, gikinahanglan natong pagsunod sa mando sa Dios. Diyan sa 2 Pedro 3:18 nga nagaingon nga, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Unsaon? Pagtubo. Pinagi kining atong gibuhat adlaw-adlaw, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios atong kinabuhi. Okay? So, ato ipadayon ang mga pipila ka mga punto nga atong ikasumpay bahin ining living the dynamic life. Now, of course, there are characteristics of believers who are victorious in their Christian life, nagmadinaugon, tungod kay sila nakakaabot na sa pagkahamtong espirituhanon, spiritual maturity. Ug karon, okupado na sila kang Ginoong Hesukristo sa persona ni Jesucristo tungod kay sila na man sa gitawag og God emphasis side, dili sa man emphasis. Okay, gawas pa niini na sila ay mga bertud nga naangko nila sa ilang pagkabot niya ng pagkahamtong. Kini ang ilang mapupo nga gumikan sa resulta kini sa metabolized Bible doctrine, ginaling na sa Espiritu Santo diha sa ilang kalag sama sa matong akong giingon nimo pagkamapausanon, kaisog, ang imong ability to think under pressure, unsa pa ang imong pagkamasaligan na karon, integrity, pagka-reliable nimo, can be trusted, ang imong pagka-matinuoron, honesty, ang imong pagka-manggihatagon, generosity, ang imong flexibility, nimo pagbaog, okay?
o imong pagsabot, pag kanang masinabtanon, understanding, ang imong pagka maayo nga to sa uban, your kindness, ang imong discernment, ang pasabot, ability to distinguish false from truth. Unya ang imong pagka maaghop, meekness, tenderness, o ana kay katakos sa pagsulbad sa imong kaugalingong mga suliran without running to anybody and ask for counsel. Wala. Makabarog ka na. You're self-sustaining. Ingnon ta. So, katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pangalipay, katakos sa pagdawat ng mga panalangin. Therefore, you are now, of course, in a position nga ang Diyos na himaya na sa iyang kaugalingon. Only God glorifies God. Di man nina, dili kita maka-glorify niya. Now, glorify na to siya sa diha nga makakabot na kita niya ng maong ang the ultimate goal of every believer, which is spiritual maturity, the capacity stage. That's the very stage that God glorifies God. Kasabot ka? Ako naman ning gihisgutan. Taod-taod na ako itong balik-balik, kini aron di na gini mo makalimtan. So, gawas pa niya na, some of the characteristics niya ining maong magtutuo nga angko na siya sa gitawag na itong spiritual self-esteem na siya kalinaw sa iyang kalag. Tranquility of soul. Na siya ay pagkalig-on sa iyang pangunahuna. Stability of his mentality. So kana maogyoy matuod nga matang sa kaisog. Okay? Gawas pa na siya composure marked by self-assurance. Grace-oriented to life. He is doctrinally oriented to reality. O siya makahimo ng mga maayong mga desisyon kay sa diha nga siya mohimog desisyon, anha niya buhata ka na. Diha sa sulod, the position of strength, mo kanay dapit nga puloy-anan sa mga magtutuo. It's a mental attitude. Gawas pa, na siya personal control sa iyang kinabuhi. Pinagi sa iyang puyo, sa iyang pagfunksyon, o sa iyang pagpadayon sa pagsibong ngadto sa unahan. Sud, diha sa iyang dapit nga may gahom sa Dios. And at the same time, he fulfills the protocol plan of God. Unya gawas pa niya na siya personal sense of destiny. O na siya ay salig sa iyang kaugalingon, na siya ay pagtuo diha sa iyang kaugalingon, gikan o gumikan sa metabolized Bible doctrine diha, nagalibot-libot na diha sa iyang panimuot. O gawas pa na siya ay poise, na self-command. So, mao na bitaw akong gipangutana nimo nga sa diha nga usa ka magtutuo kanang mahimo siyang wala nay kapuslanan sa Dios. Ako ang gipangutana, how can a believer become useless to God? Unsa may tubag? Well, daghan na kaninyo makatubag niini kaninyo nga nagasunod nagyug maayo nining atong ministry. I know you can answer this. How can a believer become useless to God? The answer is by being negative to Bible doctrine. Nga mawadaan ka o gana, kainit, pagpanumbaling, gugma, panahon, paggahin og panahon, sa pagtuon sa pulo sa Dios, wala kay gana. So mo na. That is kanang akong gipangisgutan mo ni makaingon nga wala kay pos, di na ka mapuslan sa Dios. You see? O mo na delikado nga dapit sa usa ka magtutuo. So,
these are what we call occupational hazard nato mga magtotoo. Okay? Okay, padayon ta sa atong pagtuki bahin ini. No, ato namang nahibawan, okay? Ato na sang balikon. Anong balik-balik ta, aron di na makalimtan. Ang Kristohanong pagis pagkinabuhi, the Christian way of life. Usa kini kadili kasagarang paagis pagkinabuhi. Og tungod niya na, kini nanginahanglan og usa-usab kadili kasagarang paagis pagtuman niini. Sa in English pa, kapila na nato ni sublia nga the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Now, kini, nga atong gipang tuki, may kalabutan kini sa atong uluhan, sa atong dugukan, hilisgutan, nga living the dynamic life. Okay? Kaya dili man kasagaran kining maong matang sa pagkinabuhi. So nanginahanglan og sa kapagi usab nga dili pud kasagaran. O kining dili kasagaran, dili tinawhanon nga pagi. Kundili Dios non, iya sa Dios ang pagi. Atong gitawag og protokol. Ang sabot pasabot og protokol. Ha? Actually, yun ang protokol, napopular na magiging pulong ang protokol na yung panahon sa pandemya, na ay health protocol. Panang, kung bahin na gani sa doktrina itong hisgutan, kining protokol, hinanay nga mga pamaagi, hinanay, organized. This is, ang botog sa in English na hinanay, maayog yung pahiluna ba? Inon ta. So, mao na ang protokol. Ikinahanglan na itong sundo ng protokol nga iya sa Dios. Now, ang usas mga paagi sa pagtuman ni ini, kinibang maong matang sa pagkinabuhi. Mao ang pinaagis pagkinabuhi gitawag og faith, rest, life. Faith, rest, life. Faith niya / rest life. Unsabot pasabot. Ako ning gihubad nga kinabuhi kini nga naay pagtuo nga nagdala og pahulay. I don't know, mudawat ka ba niya ng Bisaya? Kini, ang itawag og faith, rest, life, kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahulay, nga diin, unastanan, ang magtutuo moangkon og saad sa Dios. He claims God's promise or promises. Okay? Mao na una. Ikaduha, iyang tutukan og maayo ang pagabuhaton sa Dios sa iyang suliran nga giatubang. He concentrates. Okay? He thinks of what God can do to his problem. O ang ikatulo, mao ang iyang pag-relax. Pagbati niya o kahayahay sa iyang pangunahuna. Tungod kay iya naman nga namatudan tungod o gumikan sa lig-o niya nga pagtuo. Because of his strong faith. Nga ang Dios mao na karoy nagakontrolar. God is now in control sa iyang huna-huna. Okay? So sundan Hindi nga itong pag-isgutan. Okay. Karon, sa atong pagpadayon, bahin ining atong dugukan nga hilisgutan, the Christian way of life, which is the dynamic life. Unas tanan, musugod tas pagtukbil sa mga butang. Let us touch first on things nga may kalabutan sa atong pagkamagtotoo. As a new Christian, ingon nga bag-o kang magtotoo. Ana kay maingon ta nga lag time. Lag time ba? Nga diin sukad kang nahimong usa ka magtotoo ni Kristo hangtod sa imo ng pag-connect
ngadto sa imong pastor, magtutudlo og sugod niya itong higayuna, nagatubo ka na spiritually. Pinagi sa imong pagtuon sa doktrina sa Biblia matag adlaw. Sama ni nga itong ibuhat. Now, sa akong bahin, sa diha nga ako naluwas, well, I've been a believer since 1979. So, when I got saved, din ako niya nagitawag og lag time. Sod sa dulaan sa katuig. Una pa ako makaibaw nga, diha di ay plano ang Dios sa akong kinabuhi. Naulabihan ako sa pagkaway, kabangkaagan yun. I was ignorant sa Biblia. Nga diha gani ko higala nga akong giingnan nga bay. Tungod kay luwas naman ko, di na lagi ko makasa. O niya, may react man siya, saba diha, imo man kong gipagkatawa na, ano sa mga, gusto siya, he was right. Now, tinuod man po, nga di nagyong ko buot pang makasa, apan, sod sa pipila ka mga simana, human ako maluwas, nakasa, yung ko. Ug ang akong old signature, regain control sa akong kalag. You see? Namo ni sagad ang may tabo sa mga bagong mga magtotoo. Kana nagpasabot gyud nga mao nay dangatan sa atong kalag kunwa patay igong pulong sa Dios diha sa atong kalag. Kuwang pa kayo. So atol sa akong tuig nga lag time, misugod ko sa pagkaamgo. I started to realize sa akong kaugalingon nga ginahanglan gyud ko sa pagkat-on bahin sa Dios. Ingon man bahin siyang directive will sa akong kinabuhi. Tinuod nga nakahimo ko mga sayop nga mga desisyon sa wa pa ko maluwas, labihas kadaghan. Karon nga nahimo na kong Kristohanon, buot kong pagkamaayo pagyod. I want to do better. Nakaamgo ko dugang nga kadtong mga sayop nga mga desisyon nga akong nahimo unsa may resulta gyud og daotang mga sangputanan. They resulted in bad consequences. Ug kadtong maong mga daotang consequences mihatag gyud hinuon nga ni kanako pag limit sa akong mga options. You see, unsa ka kanang kadautan gyud sa resultas dautan na itong mga desisyon. Ang Diyos miabli og bag-ong mga putahan alang kanako. Okay? God opened new doors for me og kadtong nangausik ng mga kakahigayunan, missed opportunities. Di naman gyud mahibalik. They already passed ug mao nga akong nakatunaning bahina ang kamatuoran nga gipadayag diha sa pulong sa Dios diha sa kanang libro ni Oseas. Okay? Hosea kapitulo 8 bersikulo 7 nga nagaingon kini og kay nagpugas sila hangin bagyo ang ilang anihon. So to the wind reap the whirlwind. Now, tungod kay nagpugas man kitag daotang mga desisyon, ang atong anihon mao ang kayubos. Disappointment, o tingali kasubo, heartache. What am mahimo niya na? Kitang tanan, igo gyud ana. Gusto? Kaya ang prinsipyo gong nagpaluyo ni ini mao kini paminaw. Daotang mga desisyon mo resulta sa usik nga mga kaygayunan. Bad decisions do result to wasted opportunities. Apan ang maayong mga desisyon mo resulta sa labihan sa kanindot nga mga panalangin. Good decisions do result to wonderful blessings.
Kasabot ka ba ito? Tinuod na. Now, ang akong desisyon nga tuuhan ko sa Kristo, ingon nga ako manluwas, mo tinakausab sa akong kinabuhi. O nagagarantiya nga I will spend eternity with Him in heaven. Nga ako kinabuhi sa eternidad, uban kaniya dito sa langit. Mao ni akong gibarugan, akong gituuhan. Lubos gyud akong gituuhan. Mao hinungdan nga ang labing mahinungdanon ug labing bililhong desisyon nga akong nahimo sa tibuok kong kinabuhi mao ang pagtuo ko ngadto sa buhat ni Kristo dito sa krus. Ug alang sa tanan, wala bagyo isimtid niini, alang sa tanan, ikaw higala nga nagpaminaw ni ining mensahe sa kaluwasan, this is the most important decision that you will ever make. Well, ang mga desisyon nga imong himuon sa imong kinabuhi, human ka maluwas, labihan gyud ka na sa pagkaminungdanon usab. Ngano man? Ibaw ka ngano? Tungod kay kanang mga desisyon na mao'y mo determine unya sa imong mga panalangin dinis panahon. Blessings in time. Ingon man sa imong mga ganti na unya dito sa eternidad. Wa ka bang kaamgo na nga naay giandam sa Dios ang mga ganti o mga purong-purong mga panalangin? Now, si Moises, isgot-agutang Moises, nangayo og kalamdagan gikan sa Dios sa iyang pag-ingon og busa pa amguha kami sa kamubo sa among kinabuhi aron mahimo kaming maalamon. Now, ikaw sabi suong magtotoo. I'm addressing now to you, fellow believer. Gikinahanglan mo ang pag-organisar sa imong adlaw carefully. Kung tinguha, gyud nimo ang pag-angkon o kaalam, wisdom, gikan sa Dios. Kini nagpasabot nining mosunod. Nga imong isugid, imong hinganlan ang imong mga sala. Kung makasala ka, sanglit, mauman ka na mando, sugo sa 1 Juan 1:9. Sa tuyo nga mapunan ka Espiritu Santo, maugid na ang nagunang hinungdan ngano nga kita gikinahanglan musugid sa itong mga sala aron kita mapunan sa Espiritu Santo. Ang saan mapagpuno sa Espiritu Santo kung dili nimo isugid ka ng imong mga sala? Dili yun. Nga imo nang nakaplagan ang tukma mong pastor magtutudlo kinsa nagatudlo gikan sa gikan o binasihan ang original nga mga pinulungan, one who teaches from the original languages ang pasabot. Kana nagpasabot nga imo nang gibuhat gisunod ang mando sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga pagi on a daily basis. Ug imo na kining gihimo ingon nga imong pasiunas kinabuhi. This is now your number one priority sa imong kinabuhi. Imo na niyang mamatigdan unsa gyud ka lunhaw, unsa ka refreshing sa in English pa, sa makalagsik, makapapiskay ka kasinatian sa imong kinabuhi ang pulong sa Dios. Kasabot ka? Ingon nga bag-ong Kristohanon, gitawag ka na sa Grigong pulong og brephos, B-R-E-P-H-O-S, brephos, o usa pa ka gitandi lang kag masuso nga magtotoo. Uhaw ka pagyod sa kamatuoran. Now, pinagis pagkatimos o pagkabugos absolute sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Matagbaw ka ng imong kauhaw. Of course, you will be refreshed. Kung magpadayon ka nilang imong masulundon, ang imong obedience, pagtuon sa adlaw-adlaw sa pulong sa Dios, ang imong kauhaw, your thirst, padayonon ka na sa pagtagbaw, it is continually quenched. Kung kanang imong kalag,
magmalinaw. Your soul is going to be at peace. Uban sa doktrina, nga anana diha sa imong kalag, imo nang magamit ang mga prinsipyo sa Dios nganha sa imong paghimog mga desisyon. Makahimo ka na sa pagdesider o paghimog desisyon gikan sa dapit sa kalig-on from a position of strength o diha sa hunahuna sa Dios. God's viewpoint. Now, ingon nga Kristohanon, yano ra ang imong tumong sa kinabuhi. It's just as simple, a goal in life. O kini maong pagkat-on sa pulong sa Dios o sa paggamit niya ng maong kahibalo nganha sa matag desisyon nga imong himuon. Ang kinabuhing Kristohanon, maura ang paghimog mga maayong desisyon matag adlaw. Pinasikan sa mga prinsipyo nga imo nang nakatunan gikan sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Principle, niya prinsipyo ang ihatag nimo. Ang pagkinabuhi sa kinabuhing Kristohanon nagkahulugan og pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Prinsipyo na. Now, nahinumdum ka pabasa, nag-eskwela kapag first grade. Kung hing-eskwela o hingsod ka lang sa klase o usag tunga ka orasod sa semana, unta ka ma-promoted. Di ba? Magkalisod-lisod, unta kag tuon sa basic reading o arithmetic. Di ba? Now, sa susama po nga pagtandi ni ining bahina, kung pananglit, musimba ka lang sa usa og tunga ka oras so sa semana, magkalisod-lisod buka sa pag-struggle sa first grade spiritually. Sakto. So, gikinahanglan usab nimo ang usa og tunga ka tingkaon, a meal and a half sa matag semana, aron nga metabolize nimo ang gikinahanglang makapahimsog o makapalig-on nga nutrients alang sa imong lawas, your physical body ba? Sa tuyo nga makapatubo o makapalihok ni inis husto to grow and function properly. Di ba? Kung saan man mo pagtubo, spiritually, pinagi lamang usa og tunga nga spiritual nourishment matag semana. Di, gyud na mahimo. Kay, paminaw ra God. Ang pagtubo ngadto sa espirituhanong pagkahamtong, the growth to spiritual maturity, naginahanglan kini og matag adlaw. Matag adlaw, masubayon ug malahutayon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Na maura ka na'y paagi nga maugmad nimo ang Dios nung bokabularyo, ay divine vocabulary. Dios nun nga pangunahuna, divine viewpoint. O sa ka-personal nga pagsabot sa kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Hinumdumi kini igsoong magtotoo nga. Ang metabolized spiritual food, ako nagihubad sa Binisayaw, ginaling nga espirituhanong pagkaon. Nga ang metabolized spiritual food, mao ang imong panalipod, gikan sa pagkahimong ulipon sa mga detalye sa kinabuhi o pagkabiktima sa kabalaka o kakuyaw imong bation sa kinabuhi. Naon sa may gisulti si Isaias kapitulo 40 versikulo 31, kung basahon ha, apan kadtong musalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog, manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Kasabot ka nito? Now, pinaagi og malahutayon, masubayon nga exposure nimo sa doctrinal nga pagtudlo, doctrinal teaching, imong nakatuna ng paggamit sa napulo ka mga paagi sa Dios sa pagsulbad og mga suliras kinabuhi.
Nahinomdom ka ba sa 10 problem-solving devices? Gisangkap ni sa Dios alang ka na ito mga magtutuo. Ayaw kalimti ka na. God's 10 problem-solving devices. Dili kasagaran ng pagdisenyo sa Dios ni ining mao nga mga pagis sa tuyo nga magkalikay kas mga katalagman sa mong kinabuhi nga mamahimong kabugat o kapiot, stress sa in English. O ingon man, mamahimong mga sala sa una, mental attitude sins. Tinood, moabot ka nimo mga suliran, of course, di magkalikay niya na. Apan dili kinahanglang makabaldaw, makahasol ka na kanimo, o makapawa kininimos kadasig, o makapalusno na noon kini sila nimo. Now, abrihe mong Biblia karon. Diya sa Santiago. Ang Santiago sa English, James. So open to the book of James, chapter 1, verse 12. Kini nagkanayon, binisaya. Bulahan ang tao nga mubarog, taliwala sa mga pagtintal, kaysa iyang pagdaog, makadawat siya sa purong-purong sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Klaro kayo. Nabisan pa dis kamatayon. Ang katalagman dili kinahanglang mamahimo kini siyang kabugaton o stress, dili. Matun pa diya sa Salmo Kapitulo 23, versikulo 4, Psalm 23:4. Bisan pag maglakaw akos ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako madlok, kay nag-uban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako pinagi sa imong sungkod o bunal. Na prinsipyo ang ihatag nimo. Dili kalikayan nga moabot ang katalagman. Apan ang kabugat imong kapilian. Sa in English pagod, adversity is inevitable. Stress is optional. Di ba tinuod bang yun na? Okay. Sa laing punto sa doktrina, ang paagi sa pagkat-on og doktrina, mahulagway pinagi og kaugunta din yung Operation Zeta ba? Okay. Ako lang kang pahulagwayon. I'll just let you draw in your mind. Just imagine, ihulagway ang dakong litra nga Z. Okay? Letrang Z. Z ba? Z as in zero, as in zealous. Okay? Letrang Z. Like the word zero lagi. Okay. Now, diha sa nga bahin, on the left side, o tumoy nga bahin, sa ibabaw ba, mao ang pastor magtutudlo. Okay? The pastor teacher. Karon, sa ibabaw sa litra nga Z, mao ang teaching ministry sa Espiritu Santo. Ug ang pulong sa Dios, o in short, ang doktrina nga imong nadungog tungod sa pagtudlo sa Espiritu Santo kanimo, mo adto kini, mudong kini dito sa imong human spirit, tawhanong espiritu. O automatic kining doktrina nga imong nadungog, automatic kining dad-on sa Espiritu Santo didto sa ubos. Left nga bahin sa litra Z. Ug mahimo kini siyang gnosis. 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 Meaning, kahibalo. Okay? Sundan ni maayo. Karon, sa panahon nga imo kining tuuhan, at the moment you believe in it, ang Espiritu Santo mo balhin o iyang ibalhin ang doktrina ngadto sa tuo nga bahin. Tuo o kinaubsang bahin sa litrang Z.
O kining doktrinaha, mahimo ng epinosis. O himo ko ng kanang literal ni mo pronounce epignosis. Apan, the right pronunciation is epinosis. E-P-I-G-N-O-S-I-S. Ang buta sabot ng epinosis, kaalam. Kita ni mo? Ang gnosis, kahibalo. Ang epinosis, kaalam. Okay? Now, maginahinay tayo naghisgot kaya ron di ka mawas-passing. Now, by the way, ang Operation Z, nanginahanglan og upat ka butang ug mao kining mosunod. Una, ang pastor magtutudlo nga mao'y nagapadayag sa pulong sa Dios sa hustong pagtudlo. Ikaduha, ang pagpuno sa Dios Espiritu Santo kanimo. Okay? Ikatulo, ang pagsabot nimo sa pulong sa Dios. Ikaupat, ang paggamit nimo sa pulong sa Dios, the application of the Word of God. Okay? Now, adto ta sa Episo 3:19. O kini nagkanayon. Hinaot paunta nga masayod kamo sa dili matugkan nga gugma ni Kristo ug sa ingon niya na makinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Now, kung ang magtutuo ana sa pakigabitay sa Dios, fellowship with God, meaning may rebound kini siya, may kumpisal na siya, wa hinganlig mga sala. He has no unconfessed sins sa kinabuhi. This time, ang Diyos Espiritu Santo mo punit, muda niya ng academic information nga gitawag og gnosis, ngadto sa kalag sa maong magtutuo ug mutabang ang Espiritu Santo kaniya sa pagsabot niini nga girepresentahan sa badlis sa litra nga Z o zita. Nakasabot ka ba? Okay. Sa dihang magkasabot ang magtutuo niya ng maong kasayuran, kini ilihok tadlas sa kinaubsang dapit sa litrang Z. Cycled across the base of the letter Z ug kini karon nahimo na nga epinosis. Ang kasayuran nga na-metabolize, nagaling nga nasiyang kalag. Ang epinosis, by the way, mao ang full knowledge, bugos nga kasayuran, nasabtan, gituuhan o gigamit. Okay? Paminaw. Ang Biblia diha sa Episo 4:13 nagkanayon nga gikinahanglan ta nga hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo, meaning complete knowledge, may tungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Kini mahingkod hangtod magakabot kita sa pagkahamtong spiritual. Now, diha sa dapit nga maangkon sa magtutuo ang epinosis, that very place nga the believer now receives epinosis, the full knowledge. Ang positibong kabubuton sa magtutuo, nuntan pa kini sa iyang pagtuo, nabalhin ug na-metabolize kining kasayuran. Ingon nga way kapuslanan alang sa gigutom nga tao ang pagkaon. Mao man usab ang kasayuran nga naas pangisip, wa kini kapuslanan kay wa man kini sabta o gamita. Giyon sa ni pagsambot sa magtutuo, mamatikdan kini sa iyang panlihok. Okay? Nasayra niya ang kabubuton sa Dios. Ug iya kining gituman ug gisunod. Ang Dios nagamando kanimo nga ikaw mutubo diha sa grasya ug sa kahibalo ni Ginoong Kristo. Segundo Pedro 3:18. Kinahanglang i-metabolize, galingon ang pulong sa Dios, bansaya, practice it,
practice his teachings. Bansaya ang iyang mga pagtulunan o sunda ang iyang mga mando. Tinuod nga dili sayon ang pagpahimutang o consistent routine. Dili sayon. Hindi bang pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw? Dili sayon. Ang masubayon, consistent nga naandang buluhanton adlaw-adlaw. Yes, dili kini sayon. Dili kini sayon apan kinahanglang imo kining buhaton kung gihigugma mo tinuod ang Dios. 1 Juan 5:3. Nagsabot ka ba? So kung imo yung gitinuray gihigugma ang Dios, tinuod kang nahigugma kaniya, imo gining sundon. Imo kining buhaton. You see? Aron ka mo tubo spiritually. Paminaw. Aron ka mo tubo spiritually, gikinahanglan. In fact, God's system demands ang pastor magtudlo, kinahanglang eksakto, accurate ang iyang pagtudlo sa pulong sa Dios ug nga ang magtutuo makasabot sa mga pagtulunan nga iyang gitudlo aron iya kining magamit unya. Mahinungdan nga minungdanong desisyon ang imong pagpili og pastor magtutudlo. It's very important to make a decision whom you choose as your pastor teacher. Well, sanglit sagad sa atong panahon ato mang i-Google, we spend sa atong pagkatuog, sa atong pagkaon, sa atong pagtrabaho, sa atong pag-eskwela, atong pagtuon, pagduwa sa unsa tingaling paugnat sa kusog, o kaha sa musika, o sa atong pagpakiguban baka sa atong mga higala, o sa atong pamilya. So, doon na lang katingali limitadong panahon sa ingnon ta nga free hours nga ipahinungod o idupot mo sa adlaw-adlaw ang pagtuon og doktrina. You see? Well, imo na ang pag-decide kung unsa gyud labing mayroong sa tanan mong mga kalihukan. In other words, it is your volition maoy at stake diha. Musta? Apan, ingon nga magtutuo nga positibo ngadto sa pagtubo spiritualmente. Giawhag o ka gisugyot diha kanimo nga ikaw mo pili ka og usa ka pastor nga makahatag og best possible instruction alang sa imong pagtubo spirituhanon. Ato ni padayon ugma. Okay? O ayaw sipyat sa pagsunod niini. Kay aron imog yung matuhog yun ang unod yun niini atong ipangisugutan. Kini may kalabutan gihapon sa living the dynamic life. Magampo ta. Amahan na mong langit noon, nagpasalamat kami kanimo. Nining grasya nga mong gipahimuslan. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Na amo kining giangkon o Dios. We claim your promises. Nagapasalamat kami niini nga grasya gayod. Bisan pa ning among pagtuon sa imong balaang pulong. Igo lang kami nagasunod sa imong mando. Your directive will ug nga aron kami makakabuot gayud sa among ultimate goal to glorify you to the maximum. Salamat o Diyos. Ngayon ang among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Dasiga kami, gamita kini in a mighty way o sumala sa imong kamubuton. Dasiga kini nga among mga subscribers nga nagapadayon to continue their spiritual momentum. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.